Sa Department of Public Works and Highway sa Dinalian, pag-ayo sa nabungkag nga flood control, mga kaigsunan sa barangay Paknaan. Dili ni siya flood control, dili flush control project. Italya sa report sa Ronato gini pinagi sa pagpamati ni Katropa Galmimata. Live report. Yes, nihangyo ang takbayan sa Mandawi o ginaliang aksyon nagikan sa Department of Public Works and the Highways Regional Office 7. Aron ayon ang nabungkag ang flood control structure sa Butuanon River sa Barangay Paknaan na ang hangyo ana sa resolusyon gipasar sang guniang panlungsod niadtong Lunes base sa inspeksyon sa Mandawi City Disaster Risk Reduction and Management Office niadtong Pebrero 14 nga gisumiti ngadto sa konseho uban sa site photos. Sumala sa CDRRMO 4,887 ka individual ang namiligro, 2,534 sa Purok Talong, 1,421 sa Purok Sili ug 232 sa Purok Aus. Gingon sa konseho nga kadaot ang nagdala og hulga sa pagbaha, pagkahagsa sa tampi sa suba, kadaot sa kabtangan na pagkabalda sa panginabuhian ug posible nga pagkawala sa kinabuhi labi na sa kusog nga ulan. Giangyon DPWH Regional Office 7 ug ang DPWH 6 sa District Engineering Office sa pag-ayo, rehabilitasyon o rekonstruksyon sa struktura ug sa hugot nga koordinasyon sa City Engineers Office ug Office of the City Mayor aron masiguro ang kaluwasan ug tukma papatuman sa proyekto. Ang resolusyon gisponsor ni Konsyal Atty. Joel Sino o giko-sponsor ni Konsyal Jesus Arcilia Jr. Mato ni Sino nahuman ang proyekto apan nabungkag guman sa bagyong Tinon nitong Nobyembre sa miaging tuig o posibleng adunay lain panghinungdan sa pagkapakya sa struktura. Dugang niya ang nadaot nga bahay na mahimo agyan sa tubig sa suba panahon sa kusog nga ulan nga makapekto sa duol nga mga residente. Mga katropa, alang sa pagpahimsog sa palawas inumong Sanfona Plus Gold alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini yung katropa Almimata XFM News. XFM report.